ang akusasyon sa mga Hudiyo ni Jesus na ila siyang gustong batuon o patyon, gani hangtod yun nga namatay gid siya kanina lansang sa cross tungod ni kay nagpasipala siya sa Dios matud pas mga Hudiyo. Niya ang pagpasipala ni Jesus sa Dios mao ang pag-angkon nga siya anak sa Dios, pinadala sa Dios o kanunay gauban kaniya ang amahan. Sa inyong paminaw, pasipala ba nang muangkon ka nga anak kas Ginoo? Pasipala na dili. Nanglitan ron imong anak moadtos publiko, anak kong Brad Titing. Moingon ba mga tao pagpasipala ha, konsihal bi anak niya imong pasipalaan. Ana. Mas ug moangkon ta nga kita anak ni Mr. So-and-so niya gabuhat ta sa unsay buhat ti anang tawhana. Moingon gina mga tao tinuod gud anak gini siya kay tanawar gong kinaiya. Mausa-usahay ang tanawon ang naong sa tanawang naong, di ba? Anak yun na ni kuan kay na matap lang daan na. No. Karon suway kuno nagpangutana imong tupad ina imong naong liwat sa Ginoo. Kana mo na problema diha atong naong liwat bas Ginoo kay usahay ra batong naong liwat na daas demonyo. Nya magsige pagitag ingon amahan namo na kinsa pay mutuo nato mo nay pasipala. Nya ang ato pag yung mga sinultihan, ang atong buhat, grabe kay tanan opposite kay Ginoo, mao nay pasipala. Nya sige kitag angkon niya atong buhat sukwahi sa gusto sa atong amahan, mao nay pasipala. Muna ang tinuod nga nagpasipala sa Ginoo, mao ang naglagot ni Jesus ang mga Hudiyo. Nya sige silag simba, sige silag tuon anang Biblia, sige silag basa, unya dayto nagbuhat unsay wa gisugo sa Ginoo, labi na ginang jealousy, envy, pagkahingwarta, ang templo gihimo ng murag negosyo. Sa inyong paminaw kita dinis parokya unsa man nagpasipala tas Ginoo o nagpailas Ginoo? Indota no. Kanang mopalit kag slot unsa man nagpasipala kas Ginoo o nagpailas Ginoo? Nya namalit na mo. Nagpasipala mo. Nagpasipala mo sa Ginoo kay di gid mo palit bitaw kapong namalit nagdaig mo sa Ginoo pero dili pa naigo ang pagpalit kay namay mo palit og atong slot nga palit ko napo ka SBF dag father tag 500 man per slot. Ya, palit sa kog 50 ka buok sa kanang kuan, kanang SG GPHJ atong para sa atong pista. Daghan kay na murag tag makapakpak ana. Pero pag humanyag palit ato magsige din siya ingon kanang uban diha sus di gyud mamalit ana no. Magyaw-yaw ba? May pako. Kaya ako, bisag nagkalisod ko, mupalit yun ko. Kanang uban diha, ayahay pa kayo. Labi na ng mga prinsipal. May pako, maestra, kaya nipalit pa ko. Nagamay ra kong sweldo. Ano na yung prinsipal? Ano na yung mga superintendent? Di yun, mupalit. Mga nana ba? Kana, di nakaanak sa ginawa na. Ako, mupalit man sa kong slot niya. Maingon din ko, ako gani inyong pari dinhi palit manggay ko nya kamo wag mo palit-palit kana din ako anak sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo muhimo tag maayong buhat hilom lang. Muna si Jesus niingon siya kung di gyud mo mutuo nako nga anak ko sa Ginoo tan-awa ang akong mga buhat nya kun ang akong mga buhat sa Ginoo tuuhin ninyo nga ako sinugo ko sa Ginoo dili tungod nako kung dili sa akong mga buhat. Muna challenge gini nato nga igsuon nga ang buhat gyud sa amahan, buhat sa kaluoy, buhat sa gugma,
buhat sa pagpasaylo, buhat sa pag-alagad, buhat sa pag-antos, buhat sa pagputli sa atong mga kaugalingon. Muna itong buhaton, bahala nag maglagot ang mga tao nato uban, bahala nag kailigut-gutan tas kalibutan. Matod pa ni Propeta Jeremias, bisan ang akong mga higala miunay na nako, miunay nagdaot nako, miunay na og panamastamas nako, pero nalipay ko Ginoo kay anaa ka man kanunay nag-uban kanako. Kanabitang kuyogan tas Ginoo, purting nindutas atong bation, kay bisan pag mag-agas atong dugo malipayon ta tungod kay naang Ginoo nato. Murabag ang atong kasakit mahimong kalipay. Matod bitaw sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Kana bang masakitan tag maayo ba nya mosangpit as Ginoo, mahupay gyud, mawagtang gina siya. Nya kana bitang mga tao magtan-aw nga kita gisakit, gipasakitan, unya malipayon ta, makaingon gyud ug way Ginoo aning tawhana, di gid ni mahitabo. So the best proof nga kita iyas Ginoo kanang moang mudawat tag kasakit nga dili gyud ta ma-stress, di ta maguol, di ta masuko. Ug mao nang gipakita ni Kristo, gipakita sa mahal nga Birhen Maria, gipakita sa ato mga santos, labi na sa ato mga martyrs, sama ni San Pedro Calungsod ug ni San Lorenzo Ruiz, nga grabe kay ilang kasakit nga nihangtod gyud kamatayon, pero wa gyud sila maguol, wa masuko, wa mahadlok, nagmalipayon nga midawat niini. Sige, lingian na imong tupad yung na malipay kag masakitan. Kanabi kinsa goy malipay suluha oroy. Pero masudlan ta Ginoo, lipay kita na. Sige, ato na nang himuong kalipay ang atong mga kasakit. Nindog ta. Mga igsoon, magampo kita nga ang Dios padayong magtultol kanato pinaagi sa iyang mga pulong diha nga gipadayag sa mga propeta o sa mga kaparian. Muingon kita, Amahan sa mga propeta, dungga kami. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, mutuman sa iyang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo, sa walay pagkompromiso, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo, mag-umol sa matag aspeto sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos modisiplina sa ilang kaugalingon, ilabi na sa sulod ni ining mahinulsulong panahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili magwagtang sa atong paglaom, hinuon mag-aghat kini kanato sa pagtubo diha sa atong pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga si halang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing inabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo
ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mga propeta, dungga kami.